kay Mokabat sa 2 million pesos. Ang Danyos human masunog ang usa ka bus alas 5:20 sa hapon. Kagahapong adlaw kasama sa kilometer 67 Purok Gis, Barangay Tuboran, Mawab, Davao de Oro. Base sa inisyal nga investigasyon sa Mawab Police Station, bag-o pa nakapanaog og mga pasahero ang bus sa dihang namatikdan ang asong migawas gikan sa engine compartment niini og sa wala madugay milukop ang kalayo sa sakyanan. Diin ang Gituohang Hinungdan mao ang posibleng electrical short circuit sa makina. Apan padayon pa ang pagpalabom sa Bureau of Fire Protection sa ilang investigasyon aron matino ang eksaktong hinungdan sa maong kalayo. Dugang pa sa maong sunog sa 62 katawo, lakip ang driver o konduktor ang luwas nga nakagawas sa maong bus ug walay na angol nga natala. Gani giawag sa kapulisan ang mga tag-iyaw operator sa mga sakyanan nga sigurohon ang regular nga maintenance ug ipasusi gilayon ang bisan unsang timailhan sa mechanical kun electrical nga depekto aron malikayan ang susamang insidente.